Mo, kalami ani. Naunsa Sa man ang pansit canton, Bingoy? Unsa man ka, Damsoy? Kung ikaw ba yan, no, kusog ba kami yung gigutom ko, nya human og naa na tay pagkaon, ingon day manginaway day kag unsa man ang pansit canton, way lami ana, way kuan ana. At least natay gikaon, masolve atong adlaw ba nga nakakaon ta ba? Naunsa man ka noon? Nagakaon lagi ta. Nagakaon ta pero maka-UTI. Katong mga limpo. Grabe kita kani. Sa man ang Ah, Paris na to. Kanya ra sa mo gawas. Ayo ibundak ba? Tilan. Sorry, sorry. Sorry. Unsa naman ka taon ka, oy? Sorry, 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 sorry. No. Kaysa Uy. Mura gid gid napurnas gid. Oh. Imusmos naman si mong simod nang. Basig ibalik po ni mo na ha. Uy, na. Mga pagkaon gani, Bingoy, mo na siyang siyangan. Dabi, dalawa na tabi. Ah, grabe po dai. Ito lagi kinamot yun dog. Ay, kutsara duha. Ah, grabe na unsa naman tao na, Damsoy. Wa jud kay Pwede naman day. Kaning lawasa daw ba, kaning lawasa oh. Sus. Pag padingkamo taon nga mo hiyos-hiyos ni gamay kay maabot ang panahon. Maabot ang panahon, di na mo hiyos. Impas yun ang tanan. Patay kabalo kung saan ang impas. Wala. Hoy! Sige, banat kaon. Kaon. Kaon ta para bugat. Na, urat kaluoy mabili es. Yutos na nga akong sila abay og lamulag oh. Matay wa gyud nangagda bay daluan ang mga gyatay oy. Nar ba ko'y pagkaon, kusog ra ba kayo mga ayo mga gyatay. Tiluwag ko nila ng kaon bi. Ay, Bing, isa, Bing. Unya na ka mukaon, Bing, og mabillan ako, Bing. Oh, unsa naman taon ka, Damsoy? Puro raman ka. Kutsara siguro ba? Kutsara ah. Unsa naman na oy? Be ko kay kog sa kutsara be. Ulit taon na oy. Muram tag. Wa nay pagkaon niya. Wa di na ta maugmaan siguro ani kay. Hindi na kay ano, paabot na paabot. Sige ra kag paabot. Litag ni mo. Bing, uy, uy, nagunsa mo, Bing? Ay, klaro man jud kay ni nga nagkaon mi nag Ang kinang kuan ba, ko panood to patilo po tapon. Ah, grabe ay naglisod na ko sa kauban ako diri kay hamul-hamul og maayo. Grabe daluan gyud mga dali. Uy, nug ako bitaw na pagkaon, kusog kay mo mukuan pod ba? Kato man to kay ikaw may nanghatag, wala man may nangayo. Oh, na kay. Kaysa ani na lang be, pagtagaan man ka na mo ba? Ana akong pangita. Tata siya, oh, niya na. Saan man kayo ulita po ni may mura mo isda mulag po. Uy! Sa manggalit buhay kaon sa inyo, ha? Yari ra makadiri ng hasi, buwanga ka. Ah, grabe po ni mo, Dams. Uy, masuko man dayon kanang pagtilwa ta ninyo pagkaon bi. Nausa naman kalido eh. Ulat lang, makakaon lagi ka ani oh, tanawa oh. Pero tanawa oh. Nangaon may mga tukaan ta. Way tubig, bitaw. Ani na lang, pakuha lang sa tubig, Bing. Oh, mao gani, hulat lang da kabalo ko mo isugo nako. Naunsa Pangutang man kay guys. Dams. Puyo. Lid. Tuwag pitsil. Butangan ni mog tubig. Palitig ice. Ituslo ang ice sa tubig. Anhi din diri para insult kay atong inom ba. Ayaw kalimot og baso. Lakaw na. Aw, tubig raman di. Ah, bisan pag-asa na basta kay makakaon lang ko ha. Magdala akong tubig, paabot ako diri. Ah, grabe abtika oh. Basta kaon na lagi di kun mahadlok mapandol ba di hadlok maumod. Ilag yung sirok bata. Ha. Otro po ka. Kaysa pabot-aboton po na to si. Mapasmo ka ng kalaki ni Bing. Ala. Kaon ta, balak niya. Bing, bing, bing! Nana oh, nana tubig oh. Kompleto na ni ha. Nay ice, nay baso. Oh, perte na ni bugnawa. Nya makakaon ako. Uy, Dams. Oh, nalangin na oh. Pwede naman daw siya makakaon. Oh, sa mangutana pa na siya. Igihapon ta niyang kutsara kung tulo ba ni. Duha ra ka buok oh. Naunsa. Pagay tabuay lisod po magkinamot siya. Ay sus, pagkabangaa gini bata sugunoy. Nagdala lang ta kada kutsara para makakaon na ka. Dori kutsara diri lain sa magkinamot ka. Basta ba di mo hugawag kamot. Ang nindot ana, balik dito pagkuha kutsara para makakaon na ka. Pastilan mo ang punong niingon sa kuha nga. Imbis dito ako gikan ganina. Pero binli ko ninyo ha. Mumukuha sa akong kusara ha. Paabot ako diri. Basta binli jud ko ninyo ha. Lagi pa sa kana imong istorya gidagan pa na mo dayon. Wa na kabalik likag kutsara to. Pagkatatan po ng mayo oh. Kaon na dira. Pagkaon na da. Binlan man kanato to. Naunsa naman taon ka oy. So sa pa tumaabot ba mga pasmo tani. Jud ka mo ng mga amigo ng mga suko. Suma kay imo pong to. Bilin-bilini ba? Gutom na kay Beng. Dams, ano ko kutsara, Dams? Uy, Na, pastilan. Tanawa oh, wa ka magtanawa ni dugay-dugay man taong kag balik. Nagtuo pod mig, di na ka mobalik kay ning uli na ka sa inyo ha. Ayan, mangukay ka mo lakaw god. Unsa naman taon ka oy? Nahurot na lang noon, nalimtan na mo nga naa pa day ka, mubalik pa day ka. Gawa po ninyong duha. Ay, wagin mo namili bisag gamay. Katulang pan be, basig na patong pan. Pan daw. Ignas na mulag oh. Tubaga dam, sikaw makatubaga na. Wa ko'y katubaga Wala na. na panlid, nahurot na lid. Ting dugaya ni mula ka oy. Abi mo gud mo gina ka mubalik hasta namang gutuma di among kaon tanan eh. Apil na ko. Ikaw ra mga nagkaon-kaon gani. Ay, galas gawa po ninyo. Ay, wagin mo namilin bisag gamay. Hindi, yun sa man ay kauno na ko ron. Oh, daga mo ning tubig oh. Inom bisag tubig, pawas ka gutom ba? Aw, karting saktuha. Ikaw may nagdala ng tubig oh, parting daghana. Sobra kaayo. Umar sa inom-inom ako para sudlan imong tinae bas. Busog-busog ka ni. Ay, saman mo ay, dalua po ninyo eh. Kinilang tubig be. Skuta po ninyo eh. Sumusugo ako ninyo glayo kayo nga. Karon wa na binli di eh. May mga klaro.